Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, makanunayon yun yung ipinumdum ka nato sa mga health authorities pag-amping yun sa atong lawas, labi na ning panahon sa pandemya. Di lang kuno kutob sa pagkaon ug husto, importante sab ang ehersisyo sa lawas. Karong buntaga mga kapuso, mga itagtambag gikan sa eksperto, pag-atiman sa atong kaugalingon, labi na sa atong kasing-kasing. Makauban nato mga kapuso, Cardio-Rehab Specialist din sa Subo, Dr. Karen Caudor. Good morning, Doc Karen. Good morning and everybody nga nagtanaw. Hello. Good morning, Doc. Salamat kay pag-uban ka namo karong buntaga, Doc. Kadaghanan ra ba, Doc, okay, no, sa mga tao karong panahon na, Doc, murag idol naara sa balay siguro kasagaran kay nagstay at home. Unsa may mga delikado ba ni Doc nga magpundo lang kapunay nga walay physical activity ang lawas? Okay. Ato ang mga sa una pa man next no nga kinahanglan naagyo activity. Mao gyud na sa una pa mapandemya or wala kinahanglan maglihok gyud. Ako malingaw mo lang ko magtan-aw ro next kay if you notice no diha sa mga social media everybody's into something bisan quarantine. Ang uban ga gardening, uban zumba, na TikTok ang uban no. These are forms of activity and I hope mapadayon na siya or we can still spread it to everybody who's not doing anything right now. So kinahanglan naagi tay lihok. Kasagaran na ba, Dok, karon murag atang lang sa TV, Netflix lang siguro tibok adlaw, wa joy buhat, Dok? Sa Philippine Heart Association na ami mga advocacy. So ang aktuang maayo gyud itudlo gyud nga as starters for everybody is remember the first advocacy. This is the Fit Heart Minute. So ang Fit Heart Minute next, we encourage everybody nga sa sulod sa every hour bisag 1 minute lang maglihok ka. Kung sayon lang is sit up and down the stairs, the chair. 10 steps ra na. Sunod kay push up against the wall. 10. Next is sa pa to? Lunges. Okay. Aba ko say lunges next. Move forward ang katatiil, Dok. Side step. So kung stronger ka nga individual, ang imuha is squats, onya jumping jacks, onya push up na gyud sa saw, dili na sa wall, onya lunges. For all ages ni Doc, kay basig wingon uban nga murag edad-idaran na, di na kayo makalihok. Oo na nga, if you are idaran na, ato lang ka sa beginners nga exercise. Usa pa next, pwede man nga, Doc, di kay ko ganan atong mga exercises nga imong gipantudlo. Okay, sige. Basta kuan lang ka, gardening, lihok lang gid imong lawas. We also have a second advocacy next, no? Tawag nato ani is Sneakers Friday. So among giawhag ang tanan nga as starters, mag-sneakers ka kada Friday kay ang point ana kung mag-sneakers ka mas komportable. So mas maganahan ka og lakaw. So sugod lang sa Friday kay masugod man gyud tag once a week lang, di ba? Anay. Later on kung ma-form na nimo ang habit of walking, di ina rason nga ay kinahanglan jud ko mag-sneakers aron ko maka-exercise. No, di ba? Kay pwede sa regular nimo nga sapatos maglakaw ka na, ma-instill na sa imong hunahuna nga mag-walk ka. Among third advocacy next is the 52100. So ang pasabot sa murag telephone number sa kinaraan next no 5 digits. So that's 5 servings of fruits and vegetables. Ang 2 next is limit to 2 hours screen time. Kay para dili sobra o nya in between makalihok-lihok ka. Limit to 2 grams of salt per day or less. Na siya. Ang 1 next is 1 hour of exercise. Okay, ato na nang naingon ganina. Ang 0 is 0 smoking. Ang last na 0 is 0 sugar drinks. So kani ako mga gipanudlo next sayon na jud kaayo kung imo lang jud timan-an Heart Minute, Sneakers Friday og 52100. Unsay kaayuhan advantages, Doc, kung ato ning religious nga ituman ni Doc? Ang benefits of exercise physically or sa body kay bawo naman ta ana, weight loss. Number 2, it decreases the blood pressure. Next, cholesterol nimo gamay. Daghan kay siya benefits unya, preventive siya for diseases nya. Usa sad siya ka mode of therapy, meaning wa ka nag-prevent na kano sa disease. Example, Doc, unsa naman nagkasakit naman ko, exercise pa ko, all the more. Pananglit kani mga naka-recover na sa COVID, doon na sa di sila ma-undergo sila sa rehab pod. Mao na siya. Ang ato ading ma-inject ni ang exercise in our COVID times, no, is that
kung mag-regular exercise ka, it will boost your immune system, di ba? So it's either di gyud ka matakdan, kung matakdan magani ka, the intensity and duration sa imong sakit dili kayo grabe. Kay naa naman kayo napundo nga resistance, no? May naman kayo imong immune system. Finally, Doc, mensahe nimo sa atong mga kapuso nga nagtan-aw karong panahon na. Dili na to kalimtan being active day by day, mo inject ta og little activities lang nga dili kaayo tatapulan, no? Doc, pahabol day, doktora, Sige. usa ka cardiologist. Unsa kunoy Okay. tambal or exercise sa mga kasing-kasing, Doc, nga nasakitan, gibiyaan, gipasagdan, Kana murag o kana gikalimtan? lisod jud kayo na siya, Nico. Lisod ka na siya, pero I will try my best. Cardiac rehab man ko, ato na siyang tarungon. Example, kanang main ana, no? Stress man siguro na, Nico. Ikaw na lang pawagtang ana sa stress nimo kay og imuha na siyang mental stress man na siyang broken heart ka. Og imuha na siyang tarungon, Nico, mo reflect ba po na sa imong physical. So basig mag-couch potato na ka, di na ka muka, magsige na kagkaon, di na ka mulihok. Mauwahi ka next. So ikaw rin mo manage, Doc, sa imong pagka-broken hearted. Sige, ari lang. Murag daghan makarelate, Doc. Doktora, daghan kayong salamat, Doc, sa pag-uban ka namo karong buntaga. No Thank you so problem. much Thank you. sa imong mga tips nga hinaot mapahimuslan sa atong mga kapuso nga nagtan-aw. Thank you so much, Dr. Karen Caudor.